Oh, gasa. Ya, mo katawa do. Kining usa ni marot tag 1 kilo ni usa siya ni. Piso ni siya kuya? Kana? Pagkaon na? Sa mga gagmay? Udad ko. Unsa po na mga kan po na? Ha? Unsa po ni mga Pantat. pantat ni? Grabe pantat. Bisa ni pantat. Tuig ba na imo ato eh? Kadato, pantat po dato. Pantat po dato, pantat po. Hidare. Mama ni. Panti. Amo ni Paji. Naman po sa sapa ko ni po. Mo ni mga Paji oh.